Inyong mabati karon ang tulumanon, tubig sa kinabuhi. Ang tubig sa kinabuhi, hatud kanato sa GCIL ug watersoflife.net. Ug karon ania si Brother Lloyd Galion. Kaya kumusta o balik ta sa atong pagpanag-uban. Niya na kita sa ika-15 nga parte sa atong pagtuon. Kinsa kadtong maghukom sa uban, iyang gihukman ang iyang kaugalingon. Atong basahon ang Roma 2:1 ngadto sa 2. Matod pa tungod niini, dili ka mabalibaran utaw bisan kinsa ka maghukom tungod kay imong paghukom sa uban, imong gihukman gihapon imong kaugalingon tungod kay ikaw nga nagahukom gabuhat sa mga butang. Naibalo kita nga ang paghukom sa Dios alayon sa kamatuoran patok sa gabuhat sa maong mga butang. Ang kuruna sa sala mawang pagpakaron ingnon, ang mga tao nagpatuo nga matarong maalamon og matinahuron maski kahibalo sila sa ilang konsensya nga sa kabalaan sa Dios. Sila mga dautan ibabaw sa maong pagpakaron ingnon. Ilang gikasilagan o gihukman ilang mga higala o magbugal-bugal sila kanila. Ang ilang tanaw sa ilang kagalingon murag mga awatanan sa pagkarelyuso, apan ang ilang mga higala mga basura lamang. Panggiputol ni Pablo ang imong pagkamahambugon, iyang gitangtang imong maskara o iyang gipakita kanimo nga wala kay maayong panabot. Duna bay nailhan nga dili matinud-anon, ikaw mas dili matinud-anon kay kanila. Nakakita ka na ba og mamumuno, mas labaw ka pa kamamumuno sa imong mga kasilag kay kaniya. Ang imong yunahuna sa imong kaugalingon dili tinuod, ang Espiritu sa Dios naghukom kanimo. Siya una musilot sa imong dili pagkatinuod nga magtutudlo sa pagkadili Dios non, kay mitan-aw ka sa imong kaugalingon nga mas maayo pa kay sa ubang makasasala, apan wala kadiay kaalam kung unsa ang tinuod nga pagka Dios non. Si Kristo wala gilansang sa katawhan apan sa mga mapagarbuhong magtutudlo sa relihiyon nga naghinambog susama sa pikak, nagpasundayag sa ilang pagka-Dios non samtang sa sulod nila mga lubnganan nga napuno sa kahugaw. Gikondina sa Dios di lang tungod sa imong mga buhat apan tungod sa imong katuyuan unahuna o gihandom. Ang imong mga pangandoy puros dautan sukad pa sa imong pagkabata. Sa imong katuyuan, ikaw nagkahakog. Wala ka misunod sa Dios, misupa ka sa iyang mga disenyo, milapas sa iyang mga sugo o kasilagan nimo ang imong kaparihong tao. Ikaw makasala sa espiritu o bibiya sa magbubuhat. Imong daotang hunahuna gikan sa imong kasing-kasing, apan sa katapusan paghukom madungog nimo imong mga pulong nga gidokumento. Makita nimo imong mga hulagway sa imong buhat o ang imong hugaw nga katuyuan, ug ikaw magkurog sa kahadlok, mutago sa kahilom, ikaw makasasala, ikaw dautan sa imong kasing-kasing paghinulsol sa imong kalaway ug ayaw kasilagi ang ubang makasasala. Imong mga silingan dautan man usab, apan imong kadasig batok sa iyang kadautan dili basihan sa imong pagkainosente. Mamatay ka sa imong masala tungod kay ikaw mutubag sa Dios niini. Tungod niini ila-ilaha imong daotang kaugalingon diha sa putling pagkabalaan sa Dios. Dili tingali nimo madawat kining mga bugat nga mga pulong o tingali mangrason ka kay dili nimo gusto nga mosumpo ang imong kahambog o ibubo imong kasing-kasing ngadto sa paghinulsol sa Ginoo. Angay nimo masayran nga ang imong kaignorante sa imong sitwasyon dili makaluwas nimo sa paghukom sa Dios.
ang walay sinugdan o katapusang dunay katungod mudungog ug maghukom kanimo. Ang tanang importanteng reliyon sa kalibutan kahibalob bahin sa adlaw sa paghukom. Ang uban mitawag nining adlaw sa pagkabanhaw, ang Islam o kang Quran o mitawag nini paghukom, ug ang dili mo to lamang ang muhimakak nga sila matubang unya sa Dios. Sa maong oras ang tanan nimong sekreto na huna pulong og kaligutgot madayag sa tanan, ug ikaw maghatag og saysay sa matag walay pulo sa pulong nga sa imong gisulti. Sa matag sintabo sa imong giwaldas ug matag minuto nga wala nimo kun wala nimo gamita alang sa himaya sa Dios, tungod kay ikaw ang tinugyanan sa mga gasa sa Dios. Tungod kay ikaw ang tinugyanan sa mga gasa sa Dios, siya maningil tanan niyang gitugyan diha kanimo. Ang silak sa himaya sa Dios budulot sa kinahanglan sa imong kasing-kasing o kagahapon kay sa tanang x-ray sa ubang instrumento sa balay tampalanan. Mutindog ka didto nga walay matago. Pagkampo kita igsoon, o bala ang Dios ikaw walay sinugdag katapusan og matarong, na konsensya ako sa akong mga sala, sa iluwa ko sa akong mga buhat nga pagpakaron ingnon, abrihi akong kasing-kasing nga ang tanang kahugaw mo gawas diha sa imong kahayag, makinulsol ako sa akong mga sala kanimo ug kapangayo sa imong hatagan sa espiritu sa imong gugma aron dili ako masalikway, mahukman ug masaligan sa bisan kinsa apan mutubo sa imong gugma ug pagpaminaw. Ako ang labing makasasala, kaluy ako, o Dios, sa imong gugma o kaayo. Putliya ang katapusang lalug sa akong garbo o pagkasensitibo aron mahimong mapaubsanon sa akong kasing-kasing. Amen. Dunay pangutana igsoon, giunsa sa tao paghukom sa iyang kagalingon sa dihang iyang pagahukman ang uban. Osbon ko, giunsa sa tao paghukom sa iyang kagalingon sa dihang iyang gihukman ang uban. Daghang salamat sa imong inyong nabati ang tubig sa kinabuhi. Kung aduna kamoy reaksyon, pangutana ug opinyon, i-text ka na sa 0908-426-7070 o kaha 0906-7909-298. Sa dugang pagtuon o pagpaminaw, adto sa watersoflife.net, i-click ang Cebuano. Daghang salamat sa imong pagpaminaw.